Gibugal-bugalan nato ni mga santos, buti pasabot atong gibugal-bugalan si Ginoong Jesucristo. Pero kita saya atong pangutanan. Ngano man ang mga Katoliko nga motuo man dibulto. Ngano na man kay dibulto. Ang akong tubag-nanay nganong motuo man tawag ining ribulto dili tungod sa iyang pagkaribulto. Nito tag mga ribulto tungod sa personang girepresentahan ni anang ribulto. Wala bang picture ka to ba? Nito ko ano nga picture tungod kay ako ba ni? O tanawa cellphone di mag-selfie ta? Nagito ko magtalang sa picture cellphone. Ikaw ba na? Kita ba na? Di tungod sa ito to cellphone kundi tungod kay kanang na picture na nasa cellphone ang girepresentahan sa picture anang cellphone kita. Muna po kini nga ito magtala tungod sa hinungdan sa personang girepresentahan ni anang maong gitawag og ribulto. Kini imahen sa mahal na birhen dili tungod kini tuod atong sapato naghihimo no nituod nga kini larawan sa mahal na birhen tungod sa responsableng persona nga girepresentahan ining maong larawana. Manihatag tagpagdayeng dili sa ribulto kundi sa persona nga diin girepresentahan ining maong gitawag og larawana. Una kung may ta ba di ba mag-ampo ta amahan namo na akas langit. Di kita may nga amahan namo nipilit ka ng ribulto. Kung mapilit ka ng ribulto ang Diyos na. Pero ang ato pag-apo ang Diyos naman sa langit so dili ni Diyos. So therefore nanumituo ta tungod sa responsibility higala sa Diyos nga girepresentahan ni ining maong gitawag og ribulto. Sakit magud nato at mismo ato ang picture sige daw. For example, naman tay printer. Picturean ta na isa-isaon ta picture mga ma'am. Pagkahuman ato ang ipaprint kang Sir Ramil. Anya pagkahuman ingon ni gusto matubangan. Kini picture na lang Diyos di ako gision. Malipay mo? Di mo malipay. Ako ang picture imong gision luwa-luwaan mo. Di ko malipay. How much mo ka ng imahe ni Kristo? Imahe sa mahal na birhen. Imuhan ang panamas-tamasan bugal-bugalan nimo di gyud na malipay ang tagya. Nga ingon pa na Ginoong Jesucristo, kay pinaagi ka ninyo, gipasidunggan ako. Kung gibugal-bugalan nato ni mga santos, buti pasabot atong gibugal-bugalan si Ginoong Jesucristo. Pero kita mga Katoliko, nagpasidungog mata, atong gipasidunggan ang mga santos tungod ni Kristo na atong Dios o atong manluluwas. Matong tubag ngayon.